sa langit untanamo, dili na mag-usab kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Mga igsuon, atong padayon nga pangaliya sa Ginoo nga mahunong na ning atong giantos nga pandemic. Ug ato usab nga itugyan kaniya ang atong mga benefactors ug mga donors na unta madawat usab nila ang mga grasya nga ilang gipangandoy karon sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang talahorong mga balansayon sa santos nga Kwaresma, magandam unta kanamo aron maangayan kami nga mudawat sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw ug makasangyaw kami sa imong maayong balita. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya, gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo, dapit sa sidlakan, kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan. Ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan. Unya may paingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi. Ug unya nagsukod siya balig 5 ka metros. Ug unya gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga tagakiting. Unya nagsugod siya laing 5 ka metros ug gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagatuhod na ang giladmon niini. Unya nagsukod siya laing 5 ka metros ug gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagahawak na ang giladmon niini. Unya nagsukod na usab siya laing 5 ka metros ug ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latason gawas kong mulangoy ako. Ug giingnan ako niya, "Tao, nakita mo ba kini?" Unya gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba ang daghang mga kahoy isig ka daplin niini. Ug giingnan niya ako, "Kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugsong adto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini mahimong tab-ang. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat. Ug mudaghan pag-ayo ang mga isda, kay moabot man didto kining tubiga, ug matab-ang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa makadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy, nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon, ni kabsag bunga. Mamunga sila matag bulan,
ug mga bunga nga maayong kalanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang makagagahom nga Dios ania uban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang makagagahom nga Dios ania uban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang Dios mao ang atong dalang panan ug ang atong kusog. Ang kanunayng panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kita'y gikahadlukan, bisan kun ang kalibutan matay-og. Ug ang mga bukid mabanlod ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahom nga Dios ania uban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa siyudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios ana sa iyang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan. Ang Dios mutabang kaniya, inigkahayag sa banag-banag. Ang makagagahom nga Dios ania uban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang Ginoo sa kagahuman ania uban ka nato. Ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo tanawa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang makagagahom nga Dios ania uban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini dihay pangilin sa mga Hudiyo ug miadto sa Hesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 kapultahan nga gitapangkuhan, diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug dito'y tao nga nasakit sulod na sa 8 katuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto
ug nasayran ni Hesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na. Ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus miingon kaniya, tindog, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Ug diha-diha naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo. Adlawng igpapahulay karon ug supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus sanglit diha may pundok sa mga tao niadtong dapita. Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Kunya, milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kasagaran sa atong kinabuhi, bisag kamo, asa man gyud mo mopahuway, sa balay o adtos opisina? Asa gyud mo mopahuway? Sa balay. Bisag ako, balay man na akong kumbinto. Iguban ako og misa, adto din ko kumbinto, lingkod-lingkod or higda-higda, kapuya, misa, kapoy kay misa. Kanang adto kita sa balay mo pahuway. Pero daghan kaayo ron nga pamilya nabungkag, nagdivorce. Daghang mga pamilya ron nga nagkinusmuray ang naong diha sulod mismo sa ilang pamilya. Di na gani magdungag kaon, di na magtinagdanay. Saman, Tinoo dili. Mao na. Wa nay pahuway. Si Kristo daghan kay mga symbolisms ning iyang gibuhat dinhi sa atong ebanghelyo. Murag di na to mahurot ba og exhaust, pero nindot kayo, giayo niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Nasuko ang mga leaders sa mga Hudiyo tungod kay nag-ayo siyag masakiton sa adlawng igpapahulay. Pasabot nga si Kristo di ay anha ta niya ayohon gyud sa lugar ug sa adlaw nga igpapahulay. Nya unsa maroy atong lugar nga pahulayanan? Ang balay. Og mupundo ka diha sa imong balay, di ka magsiglakaw-lakaw, di ka magsigig computer, di ka magsigig cellphone, makighiusa ka sa imong kaubas balay, maayo ang imong mga sakit, maayo ang imong mga balatian. Saman, sakto dili. Nya ang adlaw to igpapahulay kay Domingo man, kung ang pamilya manimba inig ka Domingo, maayo pod na ang ilang mga problema, ang ilang mga sakit ug ang ilang mga kasakit, maayo pod na basta magsigig simba. Nga panahon sa Domingo, labing minos.
Nya kamo karon saman. Gusto mong ayoho ni Kristo? Oh, mao na. Matod pa ni Kristo diri pag-ayo niya sa masakiton, 38 katuig na nga masakiton, murag dili ni siya paralyzed, pero maglisod tingalig lakaw unsa kay sakit ani. 38 naman katuig nga maglisod man siya lusad ngadto katong tubig ba iniglihok sa tubig. Mugawas man ang iyang power, healing power, maunhan kuno siya sa ato pa murag galisod gyud ni siya lakaw, di sa tingay paralyzed gyud kaayo. Pero basig parihan ni aning akong igsuon nga ni aron dinhi akong maguwa nga makalakaw man tuod pero hinay sad kaayo. Nana mao na nga di siya kaabot didto, mahunong nagkusa og tubig. Awa na di na siya maayo. 38 katuig. Ang giingon ni Hesus, dad-a pasana ang imong gihigdaan. Unsa mo nang gihigdaan? Asa man mo higda sa inyong balay? Anha sa imong katri, banig. Kamong magtiayon og manghigda mo. Asa man mo higda? Ana gyapos banig or sa katri. Nya magtupad mo dili. Tupad. Ha? Kamong ba nag-asawa magtupad mo higda? Mao na siya. Part ana nga meaning dada ang imong gihigdaan pasabot kanang kuyog nimong higda pasana na sa imong kinabuhi. Mao na ingos Kristo, take up your cross. Usahay ang kanang imong tupad og higda mao nay cross nimo. Kanang imong kuyog sa pamilya mao nay cross nimo. Kamong mga ginikanan kanang imong anak mao nay cross nimo. Pero pasana na kay kuyog na nimong higda. Kay usahay ra ba ang makaparalyze nato, ang makapastress nato, ang makapaluya nato, kay di na taganahang mukuyog sa atong kuyog og higda. Kamo mga asawa, og di na mo ganahan mo higda kuyog sa inyong bana, kay daghan kay siya bisyo, daghan kay siya kasakit nga gihatag nimo. Unsa may mahitabo? Way lami ang imong kinabuhi. Pero pasana ng imong gihigdaan apil ng kuyog nimong higda. Dadaan na sa imong panaw sa kinabuhi. Basta lagi maayog yun ka. Sa mangwa man mo moto. Nganong akong nagisulti kay pulong manis Ginoo. Nya kanang pulong sa Ginoo mao nay tuburan sa tanang grasya. Matod pa sa unang pagbasa sa Book of Ezekiel, ang grasyas Ginoo gikan sa tagakiting hangtod na tagatuhod na tagahawak hangtod na gyud nga maglangoy na siya. Gitawag na niyag suba. Suba ba sa grasya? River of grace. Ang ingon ana ang grasyas Ginoo nya matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang tanang mga isda nga naa diha buhi. Ang tanang mga kahoy nga nanubo sa kilid aning maong sapa dili malaya magsigi ra gyud pamunga. Pasabot kun anha ta magsubay ba sa dalan sa Ginoo sa iyang mga pulong, pirming nindot atong kinabuhi. Why COVID? Why COVID? Nya kay karon wa man sa tay subay-subay sa pulong sa Ginoo, ug musubay man ta layo kayo, distansya kayo, bisan gyud dinis pagpanimba, di man mo paduol sa altar na manglingkod anas mga layo kayo. Kaning ni as duol, congratulations. Pero kamong magsigig pili palayo, ilhanan kayo mo, bisan sa inyong balay, layo kay ninyo ang pulong sa Ginoo. Nya karon unsa may pinakaduol nato, ang pulong nga naa sa cellphone gikan sa atong mga ka-textmate, sa atong mga ka-chatmate, gikan sa mga tao nga nagsigig bandilyo anang ilang mga TikTok, kanang ilang Facebook, kanang ilang mga unsa na dihang mga produkto nila, paputi snaong, pakolors buhok, unsa ang pagpanindot ang kilay, mga kuko, tanan, ug kanang mga porn nga gikan sa mga malaway kaayong mga tao nga gi-share ang ilang mga laway nga mga buhat na naghubo uban pa diha. Kita lang nung taan na usahay. Muna itong mauna siya
Maunay atong gikalingawan, maunay atong mga computer games, kanang ilang mga games diha, kanang ilang mga kunuhay, mga unbelievable nga mga talents. Maunay atong gisigyag tan-aw, pero ang pulong sa Ginoo nga maugit tuburan sa grasya, sa healing power. Wa na no nato tan-awa. Naama sa diha sa cellphone, naama sa dihang Bible, naama sa diha ang mga lives of the saints, naama sa diha ang mga pagtulunan, mga walis pare. Apil ng wali ni Padersiano. Naam sa na diha. Nya hay may inyong mas labing gitanaw. Kana bitang anay muhatag nato dinhi ba og slot ba? Father, unsaon ako pagpadala sa kanaganing akong hinabang sa inyo kay mopalit unta kog slot, Father, di ang magug ko sa layo, unsaon nako pagpadala? Sige baya Dios kog tan-aw sa imong misa, Father. Mahibuong ko ngano og sige pa siya tan-aw sa misa, sa tibuok yung misa, kakita gid siya nga inigkanta sa offertory. Kanang atong online nga misa ba, inigkanta sa offertory, ato man nang i-flash diha unsay atong mga account numbers, unsay atong mga ngan, unsay cellphone number, unsaon pagpadala, naman diha tanan. Nya mangutana, nya sige kuno siya tan-aw sa misa. Sakto na. Isa unsa di imong address, Pader? Ya siging flash ang akong address diya samtang maghumili ko sa atong online nga misa, magsiging flash ang akong address hasta akong telephone number. Nya mangutana, ngano ka ni siya? Ha? And unsa di inyong schedules misa diha, Pader? Nya sa atong ending sa atong misa inigkanta ng final song sa atong online nga misa, gi-flash man diha atong schedules misa dinis parokya, mangutana pa gyud. Bebe, ngano man kono be? Wa lagi mo focus, kana bang mutambong kas misa, imo lang paminawon ang humili, nya tuwa ka ditoy gibuhat, ana sikag buhat nya, mukalit kag takiki, gilingawa gining Father, pero wa ka maminaw, wa ka mo tan-aw. Tan-aw sad bisag bati kog naong, tan-aw tutok sa screen. Basig na day kay makita diha nga mga gipangbutang nga notice nga wa magtingog, ang tingog raman sa pare. Nya napay moingon ako, Pader, nindot kaayo og tingog ang inyong singer oy. Congratulations brother Rene. Nindot kay tingog inyong singer. Pero unsa ganito kuan, Pader, unsaon gani pagpadala diha sa inyo, na kay account number, na kay mga account number, na kung nagtan-aw pa ni siya screen samtang maminaw siya sa kanta, ano mao lagi na ikanta offertory na magina. Ako lang ning gipanghisgutan kay usahay ba ang ato bitawng pagpaminaw sa Ginoo, panahos bisa, panahon magrosaryo ta, dili ta duol niya, dili ta wa na to siya ba dad-a sa atong kinabuhi. Wa na to siya gi-integrate sa atong kinabuhi. Nagpa-entertain lang ta usahay, pero wa magpa-integrate. Wa na to ba gisagol, sama ni Ezekiel ba nga nisagol siya sa tubig, nilangoy siya sa tubig. Sama sa mga isda nga diha yun naghumol sa tubig. Sama sa kaniniang mga kahoy ng ilang gamot tuag yun ni tugkad sa baha sa tubig. Sama sa datong paralyzed nakig-istorya og mituman gid siya sa sugo ni Kristo bisag wa siya kaila. Tay usahay na imusulti na tog tarong nga pagkasulti nya wa ta kaila atom kinsa ko kang musulti nako. Diya betay ka usa nga kaning diha sa kuan ba diha sa sakyanan nya ang kanibitang sa kaning nag-istoryahanay nga siging libak sa ilang isigkataw, murag kinataw-anay libak niya akong gitan-aw niya, pagtan-aw nako, tan-aw sila nako, nako di ra ba na mayong manglibak, gianaan ko sa mata. Brad, Ter, di ra ba na mayong manglibak? Unaan ko, kinsa ko ka. Labi na pagtan-aw sa di pa man ko ato pare, o pa man ko ato eskwela seminaryo.
Karong pari na, di naman kumusakay jeep. Inuba naman ako sa kanya na. Di ba? Sa una, kapyot pa ma-jeep sa una. Yan, lagi ko yung matupad ba? Ikan ko sa trabaho, naman ko simbahan. Di, ako sa inyan, di ba na maayong manglibak, sulingahan ko kinsa ko ka, okay lang mo. Karon, kailan naman yun muna ako, no? Kailan muna ako? Kisay nga na ko. Oh, Father siya, no? Pero sultihan ta mo, higugmain yung kaaway, maminaw mo. Tangtangan na inyong mga koral, maminaw mo. Padakin ang agianan sa karsada, maminaw mo. Storyahe, nindog tayo. Lagi na. Mga igsoon, musangpit kita karon nga puno sa pagtuo ngadto sa Ginoo nga naghatag kanato sa tanang mga grasya. Busa moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan kanunay nga magmalig-on taliwala sa mga paglutos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang atong mga nangulo sa pangagamhanan magbuhat kanunay alang sa kaangayan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o gubanghutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga makatagamtam na ang atong mga igsuon nga mibiya nining kinabuhia ang walay katapusang kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Langit no namong Dios, dawata kining amo mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa timaan sa mong gugma sa gupa ug santusa kining panog kining bino ginamasa kamot sa sa mong pangaliya ihatag na kanamo ulangit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya siya ngalan, alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Naghalad kami kanimo Ginoo sa mga gasa nga imong gihatag, mahimo unta kini nga hinabang alang kanamo dinhi sa yuta
ug among kalanon alang sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Osana sa kahitasan. Daigon nga nagani sa ngalan sa Ginoo. Osana Sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganyo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ging harian ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ayong kalawat kanimo, panipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus,
I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. When all I am. Magampo kita. Kaloy paglimpyo kanamo Ginoo og bag-uha kami pinaagi niining langitnong sakramento. Makabot unta namo ang panabang karon aron madala kami nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa sa healing, no? Healing power of God. Ang requirement, magpabilin lang kita sa pagsunod sa iyang mga pulong, labi na gyud diha sa atong pagpuyo gyud sa atong ug paghigugma sa atong higdaanan ang atong pamilya. So update sa atong hope and opportunity nga tag 2,000 ang nahalin as of yesterday niabot na og 1,123 slots. Ang nahibilin 3,877 na lang. Nya sa atong prudence and healing tag 1,500 ka slots para ni sa atong fiesta. Ang nahalin sad as of yesterday
222 slots, ang nahibilin 278 slots na lang. So pakpak para sa mga namalit. Para swap a kapalit, hala, palit na. No? So, padayon ang ato dinhing pagpangumpisal kada adlaw sa atong human sa misa. Kung naay gusto mo kumpisal, lingkod lang mo dinhi sa tubangan. Human dayon sa misa, alas 6, alas 12:15 o alas 6 sa gabi nga misa na atay pangumpisal. Haron dili kita maghuot hinig ka Holy Week. So anam-anam lamog pangumpisal dinhi Lunes ngadto sa Sabado. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasubong nga dako. Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami ang salagi